Saning gipasabot ining inisyal nga RIP, labi na kon matuta sa sementeryo ang mga kasagarang nahisulat diha sa lapida sa mga lubnganan, RIP. O atong nasayran nga kini nagpasabot og rest in peace, pahulay sa kalinaw. Og makaingon ba kita nga ang mga nangamatay ra ang makapahulay diha sa kalinaw? Unsao naman nato ang mga buhi? Kita mga buhi, makapahulay ba usab kita sa kalinaw. Dahil sa kagayon nga nagsuri-suroy ko dito sa syudad niya, sa layo pa dihay tao nga nagsuot og t-shirt nga dako kayong marka nga puti dinhi sa yang atubangan RIP. Nya mura kog na tingala ba nga kasuot may RIP ning tawhanan ni mura mag pansyon nga kasuri-suroy. Di pagsaylo namo ni tan-aw ko sing likod dito di ay nahisulat ang meaning sa RIP nga kini nagkanayon nga rest is possible, no? So kita mga buhi, rest is possible nga posible or kinahanglan gayod nga kita mo pahulay sa ato ang mga kahago, sa ato mga bugat nga mga buhat matag adlaw. Diha sa ebanghelyo maigsuon si Jesus iyang giingnan ang mga tinun-an. Muadto kita sa awaaw nga dapit aron makapahulay kamo. Di ba? Nindot nga magpahuway sa ta or papahulayon sa munako. Nindot kayo sa pagpaminaw sa tong dalunggan kay mupahulay. Kini bitong kalibangon ka o kahion, matto mantas restroom, di ba? Usay nasabtan tong restroom, kasilyas kay atong ipahulay ang ato ang kanang naay salimuang nga pagbati kay di man ta mahiluna og kalibangon og kahion munang diha sa restroom ipahulay nato ang tanan. Pero usahay murag di ta malinawon nga mopahulay sa restroom kay naho po mosunod nga dugaya man ka diha gaunsa pa man ka, di ba? Maglinya bitaw labi na sa mga badge, no? Okay rin mga laki kay sa asa mo pahuway, no? Sa asa mo restroom. So mo na magsuon nga nasabtan ni Jesus nga kinahanglan gayod ang iyang matinun-an nga mopahulay. Kay nyatong niaging Domingo ang ebanghelyo, gipadala baya ni Hesus ay mga tinun-an sa tinagurha aron sa usa ka misyon sa nakadayang dapit, no? Muna nga silang pagbalik, muna kini gikapoy silang misyon ug giingnan siya adto ta sa awaaw. Dalhon mo nako sa awaaw nga dapit aron sa makapahulay kamog jutay. Muna magsuon nga ana ba kitay insakto nga pagsabot o pagpahulay. Kay usahay ra ba labi natong normal pabitawa pay pandemic, sa kahago nato namon jud tay igahin para sa pamilya nga mopahuway, mo relax, mo bakasyon madto sa nindot nga resort aron nga makapahulay ang tibuok banay o magbanding. Atong hinduman may suon nga sa atong pagbakasyon, sa atong pagrelax, pauli sa tua, pagbalik nato gikapoy mangyapon ta. Gikapoy tag langoy-langoy, gikapoy ta og mga suroy-suroy og na-stress gihapon ta, gibati gyapon tag ka-stress kay waytog sa mga suroy-suroy og nakainom unya kaning naay naguol na kay wa nay kwarta kay nahurot og gasto. Wa gyapon ta makapahulay. Gikapoy paghihapon kita. Mao ba kini ang gipasabot ni Jesus nga mopahulay kita sa awaaw nga dapit? Si Kristo may suon dahil sa Ebanghelyo ni San Mateo chapter 11 verse 28 mingon siya, "Come to me, all you who labor and are burdened, and I will give you rest." Duol kamo kanako, kamong tanan gikapuyan o gibugatan o papahulayon ko kamo. Muna may suon nga kining matang sa pagpahulay sama sa pagpahulay sa mga apostoles. Pagpahulay uban sa Ginoo. Kay ang Ginoo si Jesus mao ang tuburan sa kusog, maoy tuburan sa kalinaw ug makapahulay gayud kita kaniya. Kon sa atong pagpahulay uban sa bisyo, di gyud ta makapahulay tarong yana, kapuyon ra gyapon kita. Resting without Jesus makes us weak and tired. Muna nga si Jesus diha sa Ebanghelyo, sa iyang pag-ingon nga papahulayon niya ang mga tinun-an, wa ka siya magpasabot nga magpa-relax ra,
relaxation nga matang sa pagpahulay, kundili muduol kita kaniya. Kay siya mingon, come to me, di ba? Muduol ta niya aron nga mugahintag oras panahon sa pagpahulay diha sa to Ginoo. So nagpasabot nga pag it is to give us the opportunity to be with Jesus. Nga dili nang kay sa tong pagpahulay nga mahilayo kita sa mga stressful nga mga buhat, sa tong mga bugat nga mga bulhaton, kundili paghatag og panahon, oportunidad nga makig-uban sa atong Ginoo sa pag-ampo. Sama nini nga to ang gihimo karon ang Santos nga misa matag Domingo. Kay matag Domingo it is the Lord's Day. Og diha sa pag-observe na to sa adlaw sa Ginoo, mupahulay kitang tanan uban sa Ginoo, di ba? Uban sa Ginoo. Dili ingon nga mupahulay ta kita-kita ra, kundi uban sa presensya sa Ginoo. Dalhon ang banay uban sa presensya sa Ginoo. Kay it is the Lord's Day. Nganong gitawag kinig adlaw sa Ginoo? Tungod kay Domingo nga adlaw katong nabanhaw atong Ginoo. Matag saulog na to sa Santos nga misa sa Domingo, atong gisaulog kanang kabanhawan. Ikaduhang rason, gitawag kini og adlaw sa Ginoo ang Domingo tungod kay adlawng Domingo usab nga mingkunsad ang Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles. Pusa maigsuon, kini ang ato ang gihimo karon sa pagpahulay uban sa Ginoong Santos nga misa nga atong gibiyaan sa ang atong trabaho, di ba? Tingali nagsira og mga tindahan sa uban kaninyo, gani day off ang uban kaninyo sa trabaho tungod kay aron nga makafocus kita sa ato ang pakiguban sa Ginoo ni maong higayon sa pagsimbag pagpasalamat ngadto kaniya og ma-energize kita, mabaskog kita pag-usab og kita ma-inspired madasig usab sa iyang grasya og presensya. Now, kung atong tan-awon ang atong palibot, daghan kay mga tao atong makaigsunan nga nahimong stress kaayo ang panagway, nga murag anxious, murag mahadlokon kanunay ang panagway. Dili tungod kay wa sila panahon sa pagbakasyon or pag-relax, kundili ang atong mga stress sa kinabuhi, ang hinungdan niini nakalimtan nato kining maong adlaw sa Ginoo nga mupahulay kita uban kaniya. Kay mura na mug atong gihurot ang tanang adlaw sa usa ka semana. Murag ato na nang gigamit alang sa tong personal nga interest o atong mga personal nga concern sa atong panginabuhian. Wa na kita kahatag kon unsay angay ngadto sa Ginoo. Di ba God? 7 days a week. 7 kaadlaw sa kasimana. Unya ang unom unom. Unya usa lamang ang Ginoo nga ihatag nato para sa Ginoo sa pagpasalamat usa ka oras. Di gyapon kita makahatag ni ana. Munang kon atong gamiton ang tanang adlaw nato sa gugalingon, stressful ang atong kinabuhi. Di ta makapahulay uban kaniya. Busa migsuon ang atong pagpahulay kinahanglan diha sa presensya sa Ginoo. Oga ato kining pangitaon o hatagan nato og higayon kini mong adlaw sa Ginoo nga kita mobalik uban kaniya ug atong makaplagan ang kalinaw pagpahulay diha sa pagsimbag pagampo sa Ginoo. Muna nga maigsuon ang kalainan namo kaming mga pari og kaninyo inyo kay makapahuway man mo og Domingo, Sabado, di ba? Kasagaran. Unya kami mga pari kanang mga adlaw kapoy kay nadaghan mig buhaton. Wa jud may panahon na tungod sa mga among buhaton isip mga kaparian. Muna nga among day off Martes hangtod sa udto sa Miyerkules kay aron kami makahimo sab sa among personal nga mga buhat. Pero kanang Domingo maigsoon usahay makaingon ko ba nga hayahay guni mga tao, mga laygo kay makapahuway man naaman sila panahon sa pamilya, nay panahon sa pagbanding-banding kaming mga pari, nagbuhat sa mga sakramento, kasal, nay bunyag, napadyoy minatay, napay blessing, napay hilog yun, di ba? Muna usay makaingon ko nga di man ko makapahuway adlaw sa Ginoo, mo say nasa ngunahuna na. Pero one time igsuon sa dihang wa pa koy assistant sa akong kanhi nga parokya ba, dahil panahon nga ginusara ko 5 ka misa usang adlaw, wa pay labot ang minatay og naay mga hilog o mga bunyag. Unya sa akong katapusang misa sa adlaw dito ko gikan sa baryo, unya sa akong pagpauli nihapit ko sa akong yuta nga pinalit, nga
trapal-trapal ko dito nga aron nga kalikod-lingkuran. Dito ko nakatog, nagabihan ko sa akong paghikatulog og nakamata ko tungod kay ni ring akong cellphone og dahil nihangyo nako pader kinhang nanginahanglan ang akong inahan nga masakiton nga mukumpisal siya nimo sa kapari. Di akong giadto bisan kog murag supak sa kabuton kay nakatog ko ba pahuway na unta ko. Unya nganong pa man nga hikawan pa ko sa akong panahon murag og nakoy bagutbot og naay gamay pagsapot. Moto nga uli ko sa kumbento, nakuha ko sa magamit sa akong sutana, mga gamit sa paghilog og miadto ko sa layo nga lapit lugar no katong masakiton nga mo labang pa kag kapasakan ngit-ngit pagyot kay gabi ina unya pag-abot sa ilang panimalay na murag gikumot sa kaluoy ang kong kasing-kasing sa nakita nako ang masakiton nagalirong kaniya ang mga anak nga naghilak unya mingon ang masakiton Father salamat kay imo kong gihatagan og panahon kay mo ni gikinahanglan nga mukumpisal ko sa akong mga sala. Di sayang sa mong pakumpisal ni tapad ko niya og gihawid siya sa akong kamot. Mingon siya paggunita ko sa imong Father kay sakit kaayo akong gibati sa akong lawas. Murag sag mahupay kun muhawid siya sa akong bukton. O ako kasi gipasagdan sa maong nga higayon og mo nang ang ihang mga anak nga nagtan-aw kanamo nang gihilak og nahupay sila sa ilang kaguol, sa ilang kahadlok uban pa tungod sa maong presensya diha sa Santos nga hilog. Muna may suon pag uli nako dito ko nakaingon nga nabati nako ang kalinaw sa kong kasing-kasing. Mura ba og nahupay ko sa kong kahago mong adlaw sa adlong Domingo. Mura ko gipahuway sa Ginoo gitagaan ko niya kalinaw sa kong kasing-kasing arong mahupay ko sa kahago. Mo day may suon mo nay akong nakita nga mo nay akong leksyon nga akong nakatunan nga do God's work first, and God will take care of the rest, and I will be at peace. Kung imo lang buhaton una ang buhat sa Ginoo, mabatunan nimo ang pahulay o kalinaw sa imong kasing-kasing. Muna nga usahay, murag kasalimuang ta, murag tag stressful sa kinabuhi kay wa mo guta magbuhat sa buhat sa Ginoo, buhat man sa tong personal nga interes lamang. Munang murag bugat ang atong kasing-kasing atong kinabuhi. Busa may suon, unsa man kini mga buhat sa Ginoo, pananglitan og kamo mga ginikanan nga inyong gituluan og pag-ampo ang mga anak. Unya mo uban mo ampo alang kanila, that is God's work. Kung kamo mga magtiayon, kanunay mong mag-ampo kanunay, magkuyog mo simba aron nga malig-on ang inyong paghigugmaay, that is God's work. Ug uban pang mga buluhaton diha sa espirituhanong kinabuhi, pagbisita sa mga masakiton, pagtambag sa mga nasaypan, that is God's work. Og tungod niya na sa pagbuhat, makapahulay kita og malinawon ang kasing-kasing tungod sa Ginoo. Hinauton ta maigsoon kini Santos nga misa, makaplaga nato ang tinuod nga pagpahulay og kalinaw uban kanato kay kita nakikuban kita sa presensya sa Ginoo. Kana bitong human sa final blessing or sa panahon sa final blessing mingon ang pari, manalangin kaninyo ang Dios nga Amahan, Anak ug Espiritu Santo og ato nang nahalad ang Santos nga misa panglakaw kamo, dalhan ninyo ang gugma o kalinaw ni Kristo. Kalinaw tungod kay mingpahulay man kita uban kaniya sulod ni maong taknaa. Hinaut ta, palihog manindo.